si Lauro, ginaingon. Igo na sa imong pagkilak. Kay ni ako nga anda mo sagakay kanimo ug muhatag sa kalipay nga way katapusan. Morning na itabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Naa na sad si Lauro sa silong? O nak, walang sad nako pag-ausa kay maluoy man sad ta. Atubangan na lang na siya, oy. Ay, kasubo ko, ma. Mayab na ko. Gisugutan ako si Dennis. Dato si Dennis, ma. O siguradong akong ugma niya. Ay kanaugalan sa tuoy, luoy pod baya. Balibari lag tarong. Sige na, anak. Daan na ba kang kiingnan, ha? Nadigit ko masugot ni mo. Si Dennis ang akong gisugot kay nakagusto ko niya. Pobre man ko. Mo nga, di ko ni musugton. Oh. Sige lang, kira. Oo, anong malimod man ko. Gusto ka? Gisugot ko si Dennis kay dato siya. Gwapo sab. Dili siya lisod ni kugmaon. No, sige. Dawato na ako nga ako kapakyasan. Apan kinilay ako kusulti ni mo di ma. Kung moabot ang higayon nga di ka na magmalipayon uban sa kiliran niya ng dinis. Niaro ko day. Anda mo sa gagay ni mo. Himo ba, Lauro? Ay, napagbalak diha, Pis. Sige na, uy. Sinuod di dola day. Sige na, biya na ka. Di isa ko mabiya day. Sus, uy, nagduka na ko, uy. Matuog na ko. Usbo na ko. Sorry. Kay dili ikaw ang lalaki nga akong gipangandoy. Mamahimo na kong bana. Dili ikaw. Salamat na lang sa imong gugma. Higo na si mo paghilak, Lauro. Dili pa kanya katapusan sa imong kalibutan, oy. Kaya babae, pagkakita ka magmaslabaw pa niya itong ilma. Siya ka ba, oy? Gila tay, ako na lang negosyo tay nga akong atiman nun tay. May pa. Huwag di na ko maggunahuna pa tay nga manguyab kong laing babae. Dili lang. Milambo gid ang negosyo mo nga pagpanguhag ka ahos bukid nak o gipang-deliver sa mga tinggas lungsod. Hasang imong uling nga ginegosyo. Kusog sa gayo. O tay, dako na gikog tinigom sa bangko tay. Asawan lagi ko ang imo nak. Nanyaman itong negosyo ni mo. Ay, manghain na lang tala ha. Ay, kalit manghupaw. Ayaw ko inya nga. Siya na sa ng imong dunaw niya. Husto ka tay. Ilma? Husto gi ka. Sa Ilma lang gihapon ang niya sa kong nahuna. Kumusta naman ka siya ro, no? Malipayon ba ka siya sa kiliran sa iyang bana? Uy, abi mo nak. Naisgutan mo yun ni mo ng bayanan, no? Nakadungo ko og tabi ba? Bes na, nakamarites ko niya. Nga, magulaanon ko nukulong si Ilma kay ang iyang bana doon ay kabit. Usa? Ang bana ni Ilma, doon ay kabit? Kinsa mo siya nagsulti ni mo anatay, ha? Kinsa? Ang ira siya nga igagaw si Nadit. Ilmo ba? Magkikita kong Nadit, be. Susihon ako ni. Kung tinuod ba ning tanan? Lauro. O Lauro, tinuod ang tanan. Magulanon kay ang akong igagaw nga si Elma kay may babae man iyang bana. Kaluoy sa taon niya, eh. Abi ni mo, Nadit, hangtod karon naigugma pa kong Ilma. Grabe naman sad ka. Bisag may bana na siya, nahigugma gihapon ka? Ambot boy, nganong siya pa mangyapon ang niya sa kong kasing-kasing. Kalimti na siya, uy. Naidaghang babae si mong palibot. Abi ni mo, Lauro, nabayay usa ka babae nga sa hilom na higugma nimo, pero walang gid nimo siya makita. Ha? Kinsa man? Kinsa among babae, ha? Dahil Nadit? Kinsa siya? Ako. Oh, Ako ang babae nga nahigugma nimo sa hilom, Lauro. Nadit. Laki, gani sa dihang nanguyab ka ni ikaw, Elma.
Ako ba siyang giingnan nga sugton ka kay buutan ka apan iya man kang gibasted. Ug abi mo naguol ko kay dili ko gusto nga maguol ka. Day na det, ingna si Ilma. Nga kung di gani siya magmalipayon kiliran si Ambana, niya ako, nga anda mo sa gakay niya. Lauro. Oh, Baidot? Mana bay? Kan anas na date ang iya boy. Ay, atong ilim na, video naman to. O, bitaw bay, pero matod pa ni Nadit. Magulanon ko no kay si Ilma. Ay, Kay may kabit niya Ambana. Isa magkapila mo na mag-goal mo na kay labot kay minyo na siya. Ay padaan ang bati ano niya. Ay, Para na ako bay no. Wag yoy ayo na si Ilma taon. Man na magani pa sakit eh. Pinaagi siya pagbasti di mo. Niya karon. Kulanon siya. Buot mo siyang hawason siyang kagulana. Perbeda. Grabe naman sa guy. Okay na ako sa noon. Tambag naman siya din noon mo. Minyo naman na siya. Ganahan na kang kipuyo minyo. Perbeda. Bulhang na. aw, kinisan no nga ako. Bay no? O sa gani? Salig sa Ay, kuing na nga. Dako ni. Ha? Salig sa ko si Dako na nga ako. Oo, noon. Ay, nang imo. Igong babae na, bida. Mura sa mga anak kong kaluha eh. Pero, bay Lauro, basta labagyapon ako si Ilma bay. Ay, ikaw na bahala na. Okay, labot na. Nara na ni mo. Basta igol kung bitambag di mo, nga may bana na siya. Bisa mag-unsa pa mo, wala gilamin yung pragtipon. Kay, kung magkasinabot mo, wag gilami. May bana naman siya. Di ka makahimos pagpakasal niya. Unsa? Magkita mo ron ni Lauro sa downtown? O, gaw niya, Dad. To na kanunay siyang kabit ang akong bana po sa mangita sab ko kalipay sa laing lalaki. Og si Lauro, siyang akong kapiton. Kay dihang nanawag siya nako. Misulti man siya nga nahigog mapagyapon siya nako. Diin makakakuhag number ni Lauro? Aw, usa siyang kailang mihatag nako. Og mag-abot mi rin ka. Ay, pasilan baya ni mo eh. Kung si Lauro palang untang imong gisugot kani adto, aw happy na unta karon. Nagmahay bitaw ko. Pero dili pa uhay ang tanan. Naibaw ko nga magmalipayon gihapon ko. Kay malipayon naman ang akong banas kiliran siyang kabit, idi mangita sab kog akong kalipay. Thank you, Lauro, ha? Abi na kog imo lang kong binuangan. Mahal ko pagyapon ikaw, hangtod karon, di Ilma. Nagmahay gid bitaw ko. Nganong dili ikaw ang akong bisugot. Kwartahan na ra ba kuno ka karon? Mao man na ilang sulti. Ikaluyan na sa ginuday. Ug di Ilma, unsa man? Okay ka nga, uyab na tayo, gikan karon. Ha? Opa, steady na ta. Mahimo na ko rin mong dadon bisag asa ni mong gusto. Salamat. Sige ta na. Dali na, manakay ta sa auto. Aron manood tago sa kamutoy. May auto di ka? Oo, tuwaran ako giparking nga ng parking lot sa mall. Tara, dayon, di Ilma. O, sige. Mukuyok ko ni mo, Lauro. Mukuyok ko ni mo. Kailangan ana. Sige pa. Di Ilma. Ang tugay na ko si Uho, ana. Kalamit niyo tayo, pintot kay kaglawas. Labi na yung nugdugana. Dali. Magkubura ko. Sige na. Hala. Naunsa ka? Dito urok man ko ka. Kalami, anak. Dako kaayo. Ah? Ima na tanan. Kaasan na ko. Oo, ako ni. Mag-plaster na ko, ha? Sige. Na-excite ko anang taas ang dako ni Mada. Sige na. Ali. Dali na. Magpalayon tarong mo. Maglipay ta. Lolo. Lolo. Katulog ko. Malapang nagisi ang balik. Ang kalami. I love you, Tay. I love you. No.
Nahitabo ginamo ni Ilma itong higayon na. Human sa nitabo, siya nang kanunay nga muhagad na ko nga magtaban mi. Ug kay nakagusto man ko niya, misugot ko sa iyang gustong may tabo. Nagtaban mi. Gitaban ko ang babae nga akong gigugma nga aduna nay bana. Nagtaban ming duha. O ito mga kasama ang kaagi ni Lauro, dinining tulumanon. What's the style? Nagtaban ming duha style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.